Nicole Ericano. Murag mo siguro niyang shower. 5 kapin, 5,267. 5,267. Naabot na di ang ano ni ang tuga. Naabot ako ng shower og ito. Di masakay yang manghod gihilantan kuno yang gibiyaan didto. Niabot man iyang kuan din ni siya mambi ka ng suga di ay. Inay, suslo ko. Sayuti og kuan. Sayuti og kanang whiskas isagol. Puno kay na oh. Mon di ba? Lami? Lami? Wala mas ati. Lami kat? Ha? Gawas. Manog didi, ako magkaon. Inom tubig sa didi. Kat oh. Timpulaha ilong. Ismunmun oh. Anyan oh, adi lagi pa akon min. Okay, wala si ate, gahilak na ba yung ate? Dili man pa puliso ninyong ate man. No. Labra ba kayo ni ate? No, love kayo ni ate. Di na ba mo gusto mapakaglamok ni ate? Giuna ag kuan ka ng bintana kay magkabit na kuno ugma. Mga taod na diha ang kuan. Gisukod nimo. Luto ko udong nga butang gamay karni. Gahimo na pug ko bulad guys. 5 ni siya ka kilo. So daghan din ni siya. Kaya makatipid ra ta guys basta maghimo tag bulad kay pasod an sa tong panday. Kaysa mamalita pati mahala, pati pa yung parata. So kita maghimo, makatipid pa ta. So wala ko nang pakita guys, kaya bisihan na guys. Wala mo pakita ganyan, sana ako pagbuhat na, yun sana ako paghiwa basta. Nabuhat na ni na dazun. Kaya wala gina. Na nagkapanday dito, naghimo sa CR na dahil sila naghimo kisami. So guys, medyo adlaw na tong tanan guys. Mo-update ta gamay dali sa kuan lang mga nabuhat. Salamat kay Kajo Mambi kanang gamay na lang. Human ni sa og masilya. Kuan na ni sa kanang lihaan na, maglihaan ni kuan na ni siya pinturahan niya. Makabit na pud ni ag kuan guys kanang ijahang lights. Na ni say lights dani sa isig ka kuan. So ang kusina ray amo hanggi butang ani guys ang sa sala wala kay ang sala di man kayo sa kuan. Dako anja. Ang sa CR kanina lay kuwang na kanang agihanan sa mag kuan sa kuryente lambo na kuan sa kuryente sa mga nakabit. Anja dari sa sud guys kuan kay wa man na maabot lagi ni papaidi na ako na mahuman man ang ipalit na mami og ladder. Salamat ni Kazo. So shout out ko sa ningon nga padungdungan kog ladder. Simpre bye ba ni Mambi. Yung unsay mga kinahanglan dari iya nang paliton kay iya man yung bye di man niya mo So shout out nimo diha ma'am. Nang comment nimo nga padungdungog ko. So iya nang paliton kay magamit na ra niya po dumari sa diri. So ikabit na po diri ang shower guys kay moabot-abot turod gi-order ni Nicole sa kuan. Heater, gibutan na jag heater. Nya kanang gibuslutan ko ana siya. Exhaust. Di ba? So wala tay mahimo guys. Ano mga comment diha nga madungdungog ko tay mahimo kang kuan ni Mambi ning bay. Dini amo Igura mi daling nag caretaker. Kami ray gabantay ani yang bay. So mao ni siya kanang sa sala mo ni iyang design na sa box sa tunga
Nya wala na mo pabutangi og lights kay nanay may mga lights isig ka kanto na guys na. Diyan nay dako nga lights dia sa tunga gi-order ko din ko sa kuan Shopee diyan. Dako ka dun siya nga magbitay diha nga naay design. Di ka to among mga napalit, ipamutang na laman to sa kada kwarto diha. Mga dagko man to nga lights. Kani kuang na naman dani masilya na naman ni. Kay nahuman naman ni dari bang butang og kuan ay masilya. Liha na laman ni ya pintura. Kani mga bungbong okay na. Pintura na lang kuang ani. Diya kumpleto na dari kanang kuang na naman didani kanang liha og masilya diha sa mga kwarto. Gamay na lang mga 1 week na lang ni mahuman na ni. Oh, di ba? Salamat ka din mali. Diyan mo kabala ka guys kay di niya hang bahay kang bahay ni Imam Bi. Hindi ang mga manok dagan kadto oh. 25 na sila kabuok. Ang gibalhin to ang kuantong upat kay maldito manlabok. Diyan na iban diha ng itlog na kang gibutang ang mga itloganan dito gipang bitay na to ah. So managhan ba jud ni sila. Apa ni silang buhatan og nindot nga agihanan diha ba mag kuan sila. Ganing bunga na pud atahang tundan guys na. Naputo ko ubasa diha oh. Ang Christmas tree gawa sa dadto kay abog. Mawana na si Jas. Kuan. Diara na ma-display man na sila liha dani guys kay pang lihaan ko man. Nya ugma guys mo kabit na ang kuan ani window. Nya sunod Sabado mo kabit na pud ang portahan. So wala na kompleto na jud mi. Ang tiwason sa among panday ron guys kanina lamang terrace kay kuan naman ni si Jaka nang kamay ra man ni dali ra man na siya mataod ang kuan na. So mag-order mi og usog og kuan guys kay ang kuan dire ang kani oh duha na raman ka buok. Isa pa nang kuan nung pilay masigpunan siguro po na og duha or tulo nga na. Hamis na kado guys so kay lihaan na nagtanan. Di ba guys sa kuan dako ka ning balaya guys. Aron ning inyong isulti guys puhon mahuman ni og pila jud na gasto ani para makuan pud mo guys ba naman to yung utana og pila ko ng koloro pila ko ng kuan kay magbayad lay kuno sa shout out diha nimo sir. Puhon aran na sang isulti tanan og pila jud na gasto namo dani tanan. Puhon na og human na jud ni. Kay gikwenta naman jud tanan ni ang mga nagastuan ni naka lista na tanan anang makwenta ra jud nato og pilay na gasto kwarto ni Ma'am Bida ko kay ni siya dako po na kay sa bintana kay muli-li na siya sa mga tanom na tus gawas. So nahuman na jud nasirandok dito sa sulod guys sa kani sa abrihan ni ito kay basin ko noog na ay kuan damage. Basin ay symbol pa pud na ang mga bumbil ana siguro. Wala na magbukas mo lang pili naka ano nga. Di magas inday init kayo. Init ito ya. Wala ginuo ko. Tulo na ka klase? Pinto niyo sa ka. Yatag niya piti-piti. Tagay sa piti-piti. Di tagay sa piti-piti ba? Oh, kang piti-piti na siya. Busi isa. Busi. Tagay isa siya. Hiling mo na sa piti-piti, good. Piti-piti. Tuto na, tuto. Kaya, piti. Kadapin.
Atura imong piti-piti lagi kita ga anak ka. Ihat dira oh. Ay, ito mo na ko. Kaya gano'n siya lang ako. Mungkin paka-paka man. Saway. Mani yang ganahan guys mag piti-piti na good. Na, terus piti. Tanaw guys oh. La, grabe. Ha? Galing akong dante ay. Gold, asa man dapit ng gold? Kita pa di mamalit og bumbil? Sige lang, nagundin niya. Ako sa isip ko. Dagko ba niya ay? Hala, dagko ka na. Asa magbumbil? Ah, katuyang lights nga. Ana. Mana yang suga? Kaya bawa na siguro muncing ana makasimbol. Si Papa kabalo nga ana. Oh, patang. Hala, kung bahati jud. Pika. Tagbot lang ka ha? Mura mo gunas Aliana, gunas siya, piti-piti. Aliana kay kuan man to. Buak? Buwan ka bumbing siya lagi mo. Pariho man ang kaha. Hindi naman pareho. Ang sandili naman ang usa. Mali. Sayok sila.